Karon atong sugdan ang atong pagtulunan nga giuluhang "Ang Pulong sa Dios". Pulong, usa ka importanteng butang sa kinabuhi sa tao. Dili mabuhi ang tao kung walay pulong. Kay tungod way mahimo ang tao kung walay pulong. Kinahanglan ang pulong aron masabtan nato ang hunahuna sa tao, masabtan nato ang plano sa tao, masabtan nato ang kabubuton sa tao. Mao usab ang Dios. Dili nato masabtan ang kabubuton sa Dios, dili nato masabtan ang plano sa Dios kung walay pulong. Busa, ang kabubuton sa Dios iyang gipasulat sa Balaang Kasulatan, ang pulong sa Dios. Og mipili siya og mga tao nga iyang gidihugan sa Balaang Espiritu aron isulat ang iyang kabubuton, aron kitang tanan makahibalo sa iyang plano, sa iyang gugma, sa iyang kabubuton sa kinabuhi para sa tanang tao. Busa ang Biblia o ang pulong sa Dios mao'y kinahanglan sa tanang tao aron mahibaluan natin ug masabtan ang tanan nga buot ipasabot sa Ginoo. Busa ang pulong sa Dios mao ni basahan, I mean basihan, I'm sorry, basis, pasukaranan sa atong pagtuo. Samtang makahibalo ta sa kamatuoran sa Dios, magdako ang atong pagtuo, maglig-on ang atong pagtuo, ug kanang pagtuoha, usa ka na kagasa sa Dios. So atong basahon ang Juan 1 versikulo 1 ngadto sa 3 bahin sa pulong sa Dios. Sa sinugdan mauna ang pulong, o ang pulong uban sa Dios, o Dios ang pulong. Kini siya sa sinugdan uban sa Dios. Ang tanang mga butang nangahimo pinaagi kaniya, og niadtong mga nangahimo na walay bisan usa nga nahimo nga dili pinaagi kaniya. Niining mga bersikuloha, unsa may angay natong masabtan bahin sa pulong? Dunay upat ka pamaagi o unsay ato masabtan bahin sa pulong. Ang pulong nag-una na sa sinugdanan. Ang pulong kauban sa Dios, ang pulong Dios, o ang pulong magbubuhat sa tanang mga butang. Atong tagsa-tagsaon kining mga butanga. Primero, ang pulong mauna sa sinugdan. Maingon sa atong bersikulo, sa sinugdan mauna ang pulong. Ang buot pasabot niini, wala pa'y sinugdanan sa panahon sa tao, wala pa'y sinugdanan nga mga butang niining kalibutan, tua na ang pulong. Kay tungod, ang pulong walay kinutuban. Eternal ang pulong, walay sinugdanan, walay katapusan. Ikaduha, ang pulong kauban sa Dios. Nagaingon sa atong teksto, og ang pulong uban sa Dios. Importante kini nga atong masabtan nga ang pulong kauban sa Dios. Kay kabalo kita nga ang Dios walay kinutuban. God is eternal. He has no beginning and He has no end. Kung kauban ang pulong sa Dios, nagpamatuod lamang nga ang pulong usab walay kinutuban. Wala siyang beginning, wala siyang end. So therefore, the word o ang pulong eternal. Nga anuman. Ikatulo natong angay masabtan, pulong Dios sa iyang kaugalingon. Atong basahon ang versikulo 1 ngadto sa 2. Sa sinugdan mauna ang pulong, ug ang pulong uban sa Dios, ug Dios ang pulong. Kini siya sa sinugdan uban sa Dios. Aron nato masayran, duna lamay usa ka Dios. There is only one God. One God. Apan, duna siya tulo ka persona. Ang persona sa usa ka Dios mao ang Amahan, ang Anak, o ang Espiritu Santo. Busa ang Dios kauban niya ang Pulong o ang Pulong Dios. So ang Amahan o ang Pulong magkauban na usa pa buhata ang sinugdanan. Now, kinsa man kining pulunga nga giingon nga Dios? Ang Biblia maoy magasulti kanato kinsa kini. Basahon nato ang bersikulo 14 dinhi sa Juan 1, bersikulo 14. Nagaingon, "Og ang Pulong nahimong tao og ipon kanamo, mipuyo siya nga puno sa grasya og sa kamatuoran. Og among nakita ang iyang himaya, ang himaya nga ingon sa pagkadawaton sa bugtong Anak gikan sa Amahan." Now, kinsa maning bugtong Anak nga gisulti ni Juan nga nagsulat ining libroha? Walay lain kundi si Hesus Kristo. So sa sinugdanan, tuwa na ang Pulong. Ang Pulong nga nahimong tao mao si Hesus Kristo. Busa kauban sa Dios ang Pulong. Ang buot pasabot sa kauban, usa silang Dios sa sinugdanan. There is only one God, but three persons. Now, ikaupat, ang Pulong magbubuhat na Dios. Tanawa ang versikulo 13. Address. "Ang tanang mga butang na nahimo pinaagi kaniya." Kinsa? Ang Pulong. O kinsa kining Pulong? Si Hesus Kristo. Na miingon diri nga ang tanang mga butang na nahimo pinaagi kang Hesus Kristo, ang Pulong. Unya, og niadtong mga nangahimo na, bisan pa katong mga miluntad na mga nahimo na, walay bisan usa nga nahimo nga dili pinaagi kaniya. So busa kung ang Dios Amahan kauban ang Dios Anak na si Hesus Kristo, kining Dios nga nagpakita sa duha ka persona, sila o siya ang nagabuhat sa tanang butang. Walay bisan usa nga nahimo nga dili pinaagi kaniya. Aron masayran nato kini, magsugod kita dito sa Genesis chapter 1. Mao ni kasaysayan kung giunsa gibuhat sa Dios ang tibuok kalibutan sa sinugdanan. Nagaingon diri sa atong Biblia, Genesis 1, bisan kutob lamang sa 3. "Sa sinugdan, gibuhat sa Dios ang mga langit o ang yuta." No, nasabtan nato nga ang Dios diri dili lamang kay usa ray persona, kundi usa ka Dios nga tuloy persona. So sa sinugdan, gibuhat sa Dios ang mga langit o ang yuta. "Og ang yuta awaaw og walay sulod, og ang kangitngit diha sa ibabaw sa nawong sa kalibutan, og ang Espiritu sa Dios naglihok sa ibabaw sa nawong sa mga tubig." Tuwa pod ang Espiritu sa Dios, ang Espiritu Santo. Tulo silang persona. Karon, pag-abot sa pagmugna sa kalibutan, versikulo 3. "Og miingon ang Dios, og namulong ang Dios." Tanawa, ang Amahan o ang Pulong gipamulong sa Dios. O kung sa po, "Mahimo ang kahayag, og diha ang kahayag." So ang Dios Amahan pinaagi sa Pulong nahimo ang kahayag, og diha ang kahayag. So busa kung walay Pulong, unsa man nato pagkaila sa Dios o pagkahibalo sa sinugdanan sa tanan? Ang pulong sa Dios importante gayon kay tungod kini ang kamatuoran na magatultol kanato sa tanang mga pangutana sumala nining kalibutan, alang sa kalibutan. Ang pulong sa Dios mao'y magasaysay kanato. Busa pinaagi sa pulong kita magasalig sa Dios. Ang atong pagsalig Gikan sa pulong nga gisaysay niyang kamaturan bahin sa Dios, nga ang Dios tuwa na sa sinugdanan, ang Dios mao ang nagahatag og butang, nagabuhat sa tanang butang, og ang Dios mao si Kristo nga nagkatawang tao. Busa ang atong pagsalig, ang atong pagtuo, pinaagi sa kamatuorang pulong sa Dios. Busa ang pagtuo dili kini pinaagi sa pagbati, basta ako duna ko'y pagtuo sa Dios. Diin man maggikan ang imong pagtuo? Sa tradisyon, sa mga sulti-sulti sa mga tao, dili na tinuod nga pagtuo. Kay ang pagtuo magagikan lamang sa pagpaminaw, pagpamati sa pulong sa Dios, sa mga pulong ni Kristo. Busa ang pagtuo dili pinaagi sa pagbati, kundili ang pagtuo pinaagi sa nasabtan o nadawat natong kamatuoran bahin sa Dios, pinaagi sa pulong sa Dios. So ating makita nato dinhi nga ang Biblia mao kini ang nahisulat nga pulong. Si Kristo mao ang pulong nga buhi nga nahimong tao, nagpakatao. So busa ang pulong sa Biblia o ang pulong nga si Kristo, usa na sila. Busa ang pulong, Dios, gamhanan. So ang pulong, diha magagikan ang atong tinuod nga pagtuo sa Dios. Mao kini ang pagtulunan, ang pulong sa Dios. Magampo ta. Salamat, Ginoo, sa imong pulong nga mao'y imong gihatag sa mga katawhan aron among masayran og mahibaluan og mailhan ikaw nga Dios nga maoy sinugdanan sa tanan. Ikaw nagahimo sa tanang butang. Wala pang sinugdanan, tuwa ka na. Usa ka eternal. Ikaw naghimo sa sinugdanan sa panahon sa tao, sinugdanan sa tanang butang. Busa Dios ka at dili ka mahimo nga ikaw sakupon sa mga sinugdanan kay tungod ikaw ang nagahimo, ikaw nagabuhat sa sinugdanan o katapusan. Salamat, Lord, nga imong gipalig-on ang among pagtuo karon gikan diha sa pagpaminaw sa imong balaang kasulatan. In Jesus' name. Amen.